Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Anang usab kanimo. Niya nata sa ikakauhaag usa nga Domingo sulod sa tuig, mga igsoon, sa makausapag ipahinumduman ta sa Ginoo unsaon nga makasulod gyud ta og langit. Ganahan mong musod og langit. Ganahan. Yayaan ninyo mura mo sa mga brown out. Ang pagsulod sa langit nagkinahanglan og grasya og sa ato usab nga paningkamot. Busa iampo nato nga unta anaa kanunay ang kadasig sa matag usa ka tawo sa kalibutan nga makatagamtam sa himaya sa Dios pinaagi sa atong pagtuo ug mga maayong buhat. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ang mga grasya nga gikinahanglan usab sa atong mga benefactors and donors ug sa atong tanan nga mga parishioners, online o territorial parishioners, labi na niining panahon sa mga kalisdanan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna og sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug hunahuna ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom ug magbutang ako ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Gresya, ug sa mga pulo nga atua sa layo nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran. Ug dad-o nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid. Ang Jerusalem nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita dito sa templo sa Ginoo. Sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ang mga Levita, ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latuson ang tanan nga iyang gisagop ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kinigikan sa inyong amahan kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagud nga dili kastiguhon sa iyang amahan? Kun kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa, ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot o liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang tiang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaman ikaw, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, diutay rabay maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang Pangulo sa panimalay ug sirha niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, ablihi in taon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kon tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon og miinom kami uban kanimo, og nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon, inigkakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga mutambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya
kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, gisulti ni Kristo ang posible nga mahitabo inigabot na sa panahon nga muhukom na ang Ginoo nato kon pasudlon batag langit or ibutang rata ngadto sa gawas. Kinsa ninyo dinhi ang siguro na gyud nga makasod og langit? Taas ang kamot. Na ay usaraman choir wa sad why ni isa. So kamong tanan nga wa mo isa impiernohonon. Oh, nood gyud na. Kitagaan ta mog laing chance. Kinsa dinhi ang siguro nang makasod og langit? Ta sa kamot. Wa gyud, usara gyud. Sige, bahala mo na maimpierno. Mo na nga ang pagsud es langit dili ni siya agad-agad lang sa Ginoo. Matod pa diri sa pangutana, Lord, jutay ra bay maluwas? Unsa may gisulting Kristo? Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Pasabot magdepende di sa atong paningkamot. Ya kamo kay wa man mo isa di sa ato pa ingon ra mo dia agad-agad lang tani sa ihatag sa Ginoo nato. So wa gyud paningkamot. Wa na impiernohono na mo. Sige usbo na lang nako akong pangutanay. Kinsa dinhi ang maningkamot gyud pagsulod sa langit? Asa kamot? Mga naong kanahandag ko sige, congratulations, naghana. So paningkamot, pero ang atong paningkamot dili na siya igo, kinahanglan doon na gyoy i-partner ang Ginoo. Matod pa sa among Legion of Mary sa una, katong Legion of Mary pa ko active, ang kanikunong kaluwasan, partnership ni nato nga tao og sa Ginoo. Dili pwede ang kaluwasan mahitabo kung dili muuyon ang tao. Di sad pwede nga kita ra say magbuot aron ta maluwas, mag-uban gining Ginoo og ang tao. Nya si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kay ang Legion of Mary, si Maria man maoy kanang among commanding general. Ang role ni Maria mao ang pag-represent sa tibuok katawhan. Siya mo'y nag-represent sa tibuok tao sa dihang gidawat na ang kaluwasan dinhis kalibutan, katong incarnation, ang pagkatao sa manluluwas, ang pagkatao sa Mesiyas. Pila man kuno'y share ni Maria, kay sa business kuno naamagin ng partnership. So mag-agree kita, pilay imong kapital, pilay akong kapital, aron nga inigbahin equal according sa atong gi-invest. Matod pa sa analysis sa Legion of Mary ni San Juan Maria de Montfort, ban siguro to iyang analysis, ningon siya ang kang Mother Mary kuno is only 1% ang iyang capitalization. Ang 99% iyas Ginoo. Ang kang Mama Mary or sa tao 1% ra. Ang Ginoo mo'y nag-provide sa 99%. Pero dili jud kuno mahitabo nga mahimong 100% basta dili ihatag sad sa tao ang iyang 1%. Wa mo sabot. Og wap atong 1% ni Maria, dili gyud ma kumpleto ang kaluwasan.
dinhis kalibutan. Bisan pag naanay 99% ang Ginoo, di man makumplitong 100%, basta ihikaw ni Maria ang 1%. Ug unsa maning 1%? Ang iyang fiat, ang iyang yes. Ang pag-yes ba? Ang pagsano nga, yes Lord, matuman dinhi kanako sumala sa imong pagbuot. Mao nay atong 1%, ang pagsulti ra gyud yes. Ano man mo lipay? Sige, pangutan na imong tupad. Ingna, sige kang yes sa Ginoo o no? Sige, pangutan na. Imong tupad ba na sige kang yes? Nya mo ingon isa, of course, sige jud ko yes. Kana, luwas na na. Pananglitan inigingos Ginoo, ayaw mo pangiski sa inyong kilay. Yes or no? Ayaw mo pangulor ana inyong buhok. Yes, no? Ayaw mo paningil anang utang. Yes, no. Ayaw mo pagsigig duwa anang computer. Yes, no. Ayaw mo pagsigig TikTok. Yes, no. Ayaw mo anang sugal. Siging sugal. Yes, no. Uy, panubag mo Hindi man mo manubag. Ayaw mo pagsigtanaw ng porn. Yes o no? Ayaw mo sigig pangural anang inyong mga yuta. Yes or no? Ayaw mo paghinangol anang inyong kwarta, ipalit nagslot. Yes or no? Kasos, dagana ni mga himuonong impirnohonon. Ayaw na mo pag sigig dumot anang inyong isig katao. Yes or no? Ayaw mo pag sigig yaw-yaw anang inyong mga anak. Yes or no? Ayaw na mo pag sigig yaw-yaw anang inyong mga bana. Yes or no? Mga bana, higugma inyong asawa, ay pagsigtanaw ng silingan. Yes or no? Pare, ay pagsighipo sa ng kulikta. Yes or no? Oy, daghan kay tag depende na nato sa pag-yes og no. Diri gani sa unang pagbasa og sa atong salmo responsoryo nga tubag, unsa may kinahanglan mo yes gid ta. Matod pa sa unang pagbasa og sa salmo, imantala gyud ang akong mga pagtulunan ngadto sa tibuok kalibutan. Muna muingon ta dinhi nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Pasabot sige gyud sangyaw sa mga tao mahitungod sa gustos Ginoo, dili sa gusto sa tao. Karon ang ato mga magbabalaod, hangyoon nato nga magsangyaw sa gustos Ginoo. Nya gusto din nas Ginoo kanang mo proposta og divorce, mo proposta og same-sex marriage, mo proposta og mga balaod para sa ligation, vasectomy, euthanasia. O yun din ang ginawa na. O yun dili. Husga. Nya, di mo musunod na. O yun bang ginawa ng magsigitag baligya og slat para sa atong dopes? O yun dili. Husga. Nipalit na mo. Wala pa. So, as of yesterday, ang atong halin sa dopes, niabot na og 2,641 kaslats. Pakpaka na to ang namalit. Bana-bana nako ani, di gid hinong kayo igsak, naaras mga 2,000 katao ang nipalit pa og dopes so far, mga 2,000 katao. Nya kay ako man ning gibana-bana ang atong online parishioners og territorial parishioners labing minus 200,000. So naapay mga 1,998. Sakto ba?
198,000 ka mga parishioners nga wa mo palit og tagsa lang kaslat. Kung mo palit lang ni sila bisag katunga lang ani mo palit within 3 months, mahurot na ning 52,359. 52,000 raman, 359 ang kuwang. Mamalit lang nigtag sa kaslat kay mga more or less tibo kalibutan. Ani apila ning atong online parishioners. Moabot man gitag mga 200,000 labing minos. O di sa to pa og maminaw lang gyud nya mo sabwag kita. Dali kining mahurot. Nya nganong wa man mahurot? Tungod kay lain ang atong gisabwag. Ang atong gisabwag tigom gyud. Tigom isa pait sa kay panirirog dili ta mo tigom. Amo na ang ikaduhang requirements para ta malangit. Unsa man matud pa sa ikaduhang pagbasa ang mga pag-antos isipa nga mga latigo aron ta mapanton sa atong kinaiya, mahimo tang buutan nga mga anak sa Ginoo ang pag-antos. Ang kalibutan gud karon nagsige manggog promote aning wag tangon ang pag-antos, kinahanglan gyud lami kanunay, hayahay kanunay. Nya tungod aning atong pagpalami o kaning hayahay nga kinabuhi, budget ani dagko man kayo. Kinahanglan na ako'y balay og yuta, kinahanglan nga na ako'y sakyanan, kinahanglan gyud nga healthy ko kanunay, kinahanglan makasuroy-suroy ko sa gusto na kong suruyan, kinahanglan makapariban ko kanunay sa akong buhok, kinahanglan nga makapaputi ko ning akong lagom nga naong. Mga inana ba? Mga standard sa kalibutan, sa beauty, sa honor, ana, mahal kay gasto, mauna nga di na takahatag para sa simbahan. Maglisod na taghatag, pero dagko kay tag budget para sa atong pleasure, honor, huwag ka nang naang gitawag og comforts in life. Yan sa resulta, di na taganahag pag-antos. Sa matas Ginoo, dili na ta buutan mga masinupakon. O mao na nang iya na tang siradan. Lord, sige man kog simba. Lord, sige man kog tan-aw sa imong misa online. Sige maganay kog katawa usahay. Ana? Ingon ang Ginoo, wa ko kaila nimo. Pahawa dautan. Ngano man, wa kamo antos og palit og slat. Wa kamo antos sa pagpasaylo sa imong silingan. Wa kamo antos sa pagpakig-unong sa imong bana o sa imong asawa tungod lang kay magsigi na lang mog-away. Wa kamo anto sa paghigugma ng mga tapulan nimong mga anak tungod lang kay tapulan o badlungon. Sige kag pangasaba, sige kag yaw-yaw. Anto sana. Haron mo panto na sa imong pagkatawhanon nya mailisa na ka og Dios non nga kinaiya. Unsa may kinaiyas Ginoo mga igsoon, sige siyang antos para nato. Nagpakamatay siya para nato. Gihatag niya tanan para nato hastang katapusang tuo sa iyang dugo, iyang gihatag nato. Aron ta maluwas. Ug mo nang buutan kay siyang naong atubangan sa Ginoo. Kinsa to'y mubuhat ani, magsangyaw sumaing balita, nya kusog kay mo antos para sa kaayuhan sa iyang isig katao o sa simbahan. Congratulations. Moingon din Ginoo, dayon, enter into my kingdom. Kinsa tong magsigig reklamo, ingon Ginoo, diha ra mos gawas, di mo kasulod, magkagot ng inyong ngipon sa kasakit. Sige, lingi ay mong tupad. Tatapusang lingi. Yung na imong paminaw, makasuod kag langit. Okay. So, duha ra gay requirements ha? Duha ra kabuk. Sabuwag sa maayong balita o antos kanunay. Nya unsaon na nato dinhi simbahan, palit og slat. Antosa og palit og slat. Inig palit niyo og slat, makita dayon sa kalibutan ang atong gibuhat nga maayo dinhi sa simbahan.
Tanawa dia sa atong grounds, tanawa sa atong palibot. Pulos gini nagpakita sa kaayos Ginoo, bunga sa mga niantos. Unya dayon, kay magantos naman ka, kay minus naman kag kwarta, mapanton ang imong kinabuhi. Mahimo na kang buutan at ubangan sa Ginoo, dili magsigig pangita niya ng kahilayan sa kalibutan. Ug mao na nay resulta, mahimo dayon tang liwat ni Kristo ug makasulod na sa langit. Kana ra man gid untay teknik. Simple ra kaayo ang pagsud og langit. Dali ra sad kaayong sudlon ang langit. Apan ang question, kamao batang musunod sa Ginoo. Ang atong 1% is yes to God. Ang 99% isupply na nas Ginoo. Pero siguro alang nga naatay 1% nga mao ang pagsigig ingon, yes Lord. Hige, katong mo ingong yes Lord, manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, kung nagsalig kita sa atong kaugalingong katakos, dili kita makasulod og langit. Busa mapaubsanon kitang mudangop ngadto sa Ginoo ug muingon, Amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan sa Dios nga pinaagi sa pag-antos ug pagpailob, nakadangat sila sa kumbira didto sa gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga pangagamhanan sa kanasuran, nga huro nilang ang reliyosong kagawasan ug tugutan nila ang ilang katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang kanila nga mawad-an sa pagtinguha sa mga butang langit nun, nga mahibalik kanila ang kadasig sa pagtuo ug ang kalipay sa mga sakramento, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nagkatigom ni ining Eukaristikanhong altar, nga makakita sa atong luna didto sa kumbira sa gingharian sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga si Halangdon Chupilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay, nga makakaplag sila sa walay katapusang kinabuhi, diha ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo.
Amahan kaluhi kami. Ginoo ug among langitnong Amahan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios
apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ngayon kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagsulod sa langit. Kitang tanan karon qualified na ta sa langit. Ang ato lang buhaton, musangyaw kita sa maayong balita ug muantos gyud para sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. So usaan nas paagi ato dinhing simbahan kaning pagtabang sa ato mga proyekto. Palit og slot, no? Madako kay dag ikatabang sa atong kaluwasan. So salamat sa mga mitabang sa ato dinihing simbahan, labi na gyud sa mialagad nato karon ining misa dihas gawas ang atong pimag, ang atong mga frontliners nga mao sad ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong PYCC nga mao'y nag-usherates, ang atong mga love offering assistants, ang atong lector o salmista, ang atong mga naglimpyo sa atong simbahan, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang nag-atiman sa atong kaning TV monitors o sa ang atong mga IT, ang atong sukom niya, ang naglimpyo sa atong simbahan o ang nag-decorate niini, ang atong mga Heavenly Joy donors, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. or Brad Jose o Sister Fidelina Loreto and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. So, pipila ka mga pahibalo, update sa atong DOPS. Ako naman tong giistorya kaganiha, nga atong total nga halin as of yesterday, niabot nag 2,641 ka slots, mga 52,359 slots pa ang nahibilin. So atong pakpakan ang namalit ni ini gusab. Salamat kayo. Ako dako jud kog paglaom nga kun kamao lang tang mo sakripisyo para sa simbahan, in 3 months mahurot na ni kahalin ang 52,359. Kay sa ako nang gikaingon mga 2,000 pa lang ang nipalit. Nya na atay mga almost 200,000 labing minus tibok kalibutan nga mga online o territorial parishioners. So bisag katunga lang ani mamalit in 3 months, awa na. Human na ni hinaut unta nga madasig sila. Ato ning himuon aron sa pagsabwag sa maayong balita. Karong umaabot September 5 adlaw ning Lunes, mao ang atong ika-9th Parish Foundation Anniversary. So ikasiyam na katuig sukad ta natukod nga parokya karong September 5. Og tungod sa paghandom niini, doon natay mga basic activities. Una, ang Triduum Masses, 3 ka adlaw nga misa, magsugod sa September 2, adlawng Biyernes. Naatay misa sa alas 6 sa buntag, naasay misa sa alas 6 sa hapon. Motoy atong main nga Triduum. Nya sa Sabado, Pitsa 3 sa Septembre, mao gihapon, alas 6 sa buntag para sa atong mga online parishioners og alas 6 sa gabi. September 4, adlawng Domingo, alas 7 sa buntag og alas 7 sa gabi ang atong Triduum Masses. Nya ini ka September 5, adlawng Lunes, naatay motorcade libot sa atong teritoryo
sa parokya sa alas 3 sa hapon, nya ang atong high mass himuon sa alas 5 sa hapon. Nya ang atong usas mga highlighted nga activities mao ang pagpanghatag og 5 kilo rice ngadto sa atong mga labing minos 2,000 ka mga pobre nga pamilya sa atong parokya. So ato silang hatagag mga bugas. So welcome na sa drone ang inyong mga donations sa atong mga bugas. Gibana-bana nga moabot og mga 1 million ang atong magasto ni ining maong mga activities karong atong anniversary sa foundation anniversary. So naatay special slots para ni ini. Tag 500 per slot, mga 2,000 ka slots atong ibaligya at 500. Ang title sa slots, San Vicente Ferrer's Miraculous Power or SBF MP. Mo na dili ni emperador ha, MP. Miraculous Power. Wa man ta dinhi inom-inom. Anya mao ni ang atong igasto para sa atong anniversary, labi na gyud sa pagpamalit og mga bugas. So pwede mo muhatag in kind, bugas or cash. Nya do natay announcement archdiocesan nga event sa Divine Mercy kaning kaakom. So announcement gikan sa Divine Mercy Foundation sa Cebu. Ang Divine Mercy sa Archdiocese of Cebu mopahigayon sa ika-4 nga Cebu Archdiocesan Apostolic Congress on Mercy kon Jubilee Kaakom 22 karong umaabot September 17 o 18, 2022 adto sa IC3 Pavilion sa may Mabulo, Cebu City. Pagasugdan kini sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Aduna kini registration fee nga 300 pesos kada participant for 2 days nga nya mag-BYOP. Atong tumong niining duha ka adlaw nga kalihukan nga mas mapalig-on ang debosyon sa Divine Mercy, una sa atong kaugalingon ug ngadto sa uban. Among kinasingkasing nga hangyo nga makapadala og mga delegado ang matag parokya. Daghang salamat. Jesus, I trust in you. Gikan ni Reverend Father Lucas P. Inoc, ang Spiritual Director sa Divine Mercy Philippines o sa Archdiocese of Cebu. So, kamong tanan nga mga Divine Mercy o mga dili pa Divine Mercy devotees pero gusto nga moapil ni ining kaakom, pangadto mo sa IC3. Magkita-kita ta didto. Apil man pud ko ani. Nya sa makausap pa, mga reminders, ayaw mo kalimot sa paghatag sa inyong love offering para sa upkeep sa atong parking area. Aron makapadayon tas pagpalambo diha. Niya dayon, kining atong pagkalawat, mas maayo nga inyo ginang ius-us daan ang inyong kaning face mask o na mo mudawat sa Ginoo aron ritso ng kaon. Dili na daghang mga aksyon-aksyon pa after mo mudawat sa Holy Specie. Nya kining inyong mga pagdala dinhig mga bata, kung medyo magsaba-saba, automatic dayon dadaan adtos gawas. Ayaw huwata nga daghan pa kaayong madisturbo, no? Usa sana sa paagis pag-antos aron ta malangit kamong maginikanan. Antusa lang usa kaysa ngadto-ngadto mubehave man ang mga bata, mag-anam naman nagkakaton. Pero mientras tanto nga medyo dili pa kayo mapugnan, saba pa, lihok pa kayo,
dadalang usas gawas niya tagaig higayon didto nga maka-enjoy ang bata. Okay, so ang mga lingkuranan sa nato na manay ludhanan, ayaw nagyatakis inyong tiil kay og tan-aw ninyo ang pipila ka lingkuranan sugod nagkapaksit kay sigihag ana-ana sa tiil, sigihag duot-duot sa tiil, no? Ayaw ampingi na. Ayaw sag ilamba inig kuha ninyo. Hinaya lang pag butang, hinaya sa pag-uli. Kana ragon mga ginagmay mga pag-antos, pag-amping sa atong mga butang o makapalangit na siya. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat